Hala, sugag hangin ay. Ah! Ay, namay kahapon. Ayaw na pa. Ay, vlog. Isingot ka, George. Pagkait nakabaktas, George. Walking. Isingot na ang isa, wapagani may kaladyo. Grabe ay! Wala mag-Christmas tree, mag-color. Bunyagan. Tugnaw ka, George. Ha? Ikaw nagpunta, dagan. Ikaw dito. Dagan. Gibo kay nila oy. Ha ha ha. Ketawa na kan pud mi. Shut up. Sana all bagoong sapatos. Hi guys, walk the walk. Diyan na ginawa ano. Jumping rope daw. Sound to? Sound to? Ang kapayas, George. Nauyog, George. Charan! Dagat plus bukid. Hello?
Sugag hangin ay. Ah! Dagan at tuba. Okay, dali mo. Pwede deh picture diha na. Bayad man ka. Bayad din na diha. Ito ang lingkod bayad man ka kada lingkod da 5. May bayad pa picture. May bayad. Mo bitaw ka ng iyang ngipon. Ang mayana. Apang plano nga patumpayan. Na picture. Papa George. Hey, abot namin. Thank you for watching, guys.